Ang pagbalaan sa Semana Santa. Tanawa! O sudugan ninyo inyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasahan ni Jesus! Tanawa, kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi ug sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Tanawa! O sudugan ninyo inyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasahan ni Jesus! Tanawa, kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyong Diyara ko. Nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit pag-una sa labing maayong bino. O kung makainom na pag-ayo ang bisita, anha pa idalit ang bino nga dili kayo maayo. Papan nga nung karon malang nimo idalit ang labing maayo nga bino? Anak, salamat kaayo nga wa nimo balipari ang akong hangyo. Salamat kaayo, anak. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Apan ang Diyos nagpadayag sa iyang gugma alang kanato, pinaagin ini, nga bisan sa makasasala pa kita. Si Kristo nagpakamatay alang kanato. Nagpasabot nga matagsamad sa atong kasing-kasing, dili ikatandi sa mga samad nga iyang nadawat sa ibabaw sa krus. Jerusalem that day, the soldiers tried to clear the narrow street. But the crowd pressed in to see the man condemned to die on Calvary. Ang RMN Production Center. Budalit kaninyo ning pinalahi nga sugilanon sa panahon sa pamalandong karong Semana Santa. Sugilanon nga nag-uluhan. Ambisyon. Ben! Ay, Ben! Sakit kayo ng akong bukbok! Pagkakas mga nagulitos ka na. May kang kaon-kaon dito niya yung mga anak din nagsuwa ng asin! Ayaw lagi ko. Wow, Wilo. Uy, si mama pa! Ano siya masakit eh? Sama ka? Ha? Saka? Gusto ka lumpungon sa mundo, ha? Bugi ka
ka, Laura. Nahibaw na yun ka, hindi ko magpasapas ka na ko. Pero giapos man sa nimo siya, ma. Inangayo naman ko og para palit og bugas, day. Kapoy, may buhay ninyo. Kung di ka po'y nakagtrabaho para namang imong pamilya pa, layasin na lang, mi. Ay! Ben! Ako nakaingon nga naputol ang tanan akong ambisyon. Ben! Ben, ayaw masakit ni sila, ni! Sobra na ka ba? Huwag hinunggang pagkamahal! Saan? Masukol ka to? Ayaw! Ikaw ka nga nalipay, mi nga ikaw nga mga mahal! Huwag may malipay pa! Gibaw ka! Mas maayo pag ikay namatay ka sa samong bakon! Panimal ka, musukol ka na pa! Ayaw! Ben! Ben, ayaw! Gusto na ayaw to ka sila, ni! Ayaw! Buhay sila lima! Buhay sila! Ginoo ko! Nagkakamahan na ka! Ayaw! Gusto na daw mapatay ni mo imong amahan do! Gusto na! Mas maayo pag mamatay na siya, ma! Kaysa buhay siya ang dako! Unya, permit ang pasakitan! Huwag na magliyok si Papa, ma! Ma! Patay na tingali si Papa! Tabang! Tabang mga silingan! Tabang! Ma, ay pagsigikilak. O mamatay si Papa. Pero, may pagkadakdak niya sa simento. Mag-isod na siya lakaw. Si Ted, kumusta naman? Tuwa pa sa prisuhan, ma. Gidetain pa. Lani, kumusta man si Papa ni mo? Oh, inutil na. Naunay gid siya sa kong manghod. Sagbahis mga amahan na. Lani, ayaw pagsulti, na. Wala ba nagyapon ka ng amahan na, ma? Bisan mag-unsa ka daotan ng inyong amahan, utang pagyapon ninyo ang inyong kinabuhi niya. Ma, naunsa man ka? Biyaan na nato nas Papa, ma. Iuli na siyang amahan. Buhi pa man si Lolo. Malahubog sa parehas niya. Iuli na lang na siya. Hilom, Lani. Kabaan ka baya sa imong amahan? Dili na makagaba amahan na, ma. Siyang nakaingon nga pobre kayo ta. Huwag mi maka-eskwela tungod anak niya. O niya si Ted, tuwa na sa prisuhan tungod niya. Gusto na! Ma! Gipulan ako ng batasan ni Papa. Busa, bahala na mo din eh. Dili na ko ng trabaho pang labada, ma. Gusto ko makagulit og daghang kwarta. Dali na, Janice. Nang Laura, manglakaw na mi, ha? Lani! Lani, balik dire! Ay, hinay lang. Hinayasap ko. Sakit akong batang. Ni Aman bitaw. Sige. Ni Anata. Lingkod na lang din sa atong katre. Hain naman ang mayong laki ni mong mga anak. Nanarbaho sila ni. Og si Ted, tuwa pasod sa prisuhan. Ako patong atuon. Animal ng anak mo. Ben, ay nalanggog pangisog. O ganong di man. Na-ospital ko tungod ni Ted. Mahimo ba, Ben? Ayaw ipaagi sa pangisog ang tanan. Mo nang suklan kas imong mga anak, kaya it kay kag sinultihan.
Dong, pauli na sa bahay, Dong. Ay, nakos plaza, ma. Dagam sa ko kauban din. Dong, ay tampunin ako mga kakuol. Usara makatao ang sinugdanan sa itong mga kasakit, ma. Kanamang tao sa ato. Imo taon siyang amahan, Ted. Ay taon siya ganlilang og tao. Aw, di mo ganin siya tao, ma. Demonyo na siya. Kiduo ko. Ikabalakan ako, ma. Ako ni bahala sa akong kinabuhi. Gukod na mo! Gukod mo! Ginoo. Tabangi ko ining mga problema sa akong pamilya. Giyahi ang akong mga anak sa hustong daan sa kinabuhi. Laura, tubig. Ginoo. Hatagi pa kong taas nga pasensya. Unsa man ka? Sige magag-ampo diha. Magkakaon ta ng imong pagsigig lohod. Ginoo. Sama kang Kristo Jesus nga kilansang sa krus. Akong isurrender nimo ang akong mga kasakitan. Tubig, Laura! Ginoo, pasayloa ang akong bana. Pasayloa ang akong mga anak sa ilang mga sala. Sige! Gukod mo! Gukod! Anak ko! Ted! Ang tanasaman ko ito ang mga kasakit nga imong ipahamtang na ako. Ang tanasa ko ito nga magpatuko sa akong mga luha. Ginoo, kuno man ko hinungdan nga pagkainahan. Ako na lang ako, ako na lang ang patya. Lani, wag nang imong Lani, Mang Laura, akong mga pahasubo. Anak, kabata pa niya na namatay. Ganawa hinugdan na mong amahan ang sinugdanan sa tanan, ma'am. Kana siya! Kung ba ang tanan na mong ambisyon, tungo na na pala subas! Lani, kalma. Ayaw ko pasangin, Leha. Kamo ang mga way hinugdan. Kung wa pabuapot sa kong kinabuhi, kanang inyong inahan, nilampos unta ko sa tanan akong ambisyon. Gusto na mo! Gusto na! Wala ba yun may respeto sa inyong kaugalingon? Ikaw, Ben! Amahan ka! Ikaw ang angay nga mapasunan sa iyong mga anak sa hustong pamatasan! Apat ikaw na hinoon ang mitukmod nila aron may imong padlungon! Ginawa ko! Ano sama ko ni mapapawayo din ang mga kasakitan?
sa bahay, dako na kayo ang baha sa sapa. Una na lang mula ni. Ako pangagako ng imong amahan. Mapasag din nilang tawhana. Lani. Lani, imo siyang amahan. Dili mahimo nga tan-awon lang nato siya nga mamatay. Dako na kayo ang baha, ma! Ginoo ko! Ginoo ko, tabang! Tabang iyan akong pamilya, Diyos ko! Ain ko. Nang Laura. Janice. Oh, ako nang. Ain ko. Niya ka sa ospital nang. Ain si Ben. Si Lani. Nakita na ang batang lawas ni Noy Ben nang. Sila ni na lang ang gipangita. Ginoo. Yanong dili naman lang ako yung mag-ikuha. Doon ay rason ang Ginoo kung nganong hangtod karon buhi pa ka. Yanong dili naman lang ako namatay. Ganang ako may gibilin sa Ginoo. Tungod kay ni Apa ko nang. Janice. Namatay si Mama o Papa nang. Wala ko sila maluwas. Unsa? Ganang kuha mo sa Ginoo ang imong mga kinikanan. Nga mga buutan man sila. Aron dili na sila mag-anto sa kadautan sa kalibutan ng Laura. Janice. Tuwa na sila sa langit nang. Ginoo ko. Pasalo ako sa mga pagmahay. Ma? Ma? Lani! Lani, anak! Lani! Lani! Janice, nag-comment din ba ni Mama? O, Lani. Ginoo ko, salamat! Salamat! Misteryoso ang mga pamaaki sa Ginoo ng Laura. Dili na itong matugkad sa yano na itong panabot. Janice! Anghel ka nga gipada sa Ginoo para namo ni Lani. Ang imong pag-ampo ang may kahom. Aron ang dagan ka o bagong kinabuhi ng Laura. Bagong kinabuhi nga may nagpaabot ka kalipay sa umaabot. Doon lang sa Diyos lang. Atong ambisyon nun nga mas maduol patas Ginoo. Ug dinhi mga higala natapos kini atong sugilanon nga gituyo sa pagmugna aron pagpahaom ning mga adlaw sa paghandom sa mga kasakitan ni Hesus sa krus. Kining sugilanon nga nag-uluhan, Ambisyon. Tagsulat Generica Vidal. Sa direksyon ni Teresa Terol. Music narrator Randy Padayaw Suson. Recording editor John Lloyd Cabiana. Ug ania ang mga artista nga may naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Lani, Jelly Haka. Mama, Marites Albores. Ben, Marvin Sanchez Caballero. Ted, Jeffrey Gabunada. Janice, Carol Marie Hikain. Sa ngalan sa RMN, kini si kasamang Randy, magaingon, ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.